Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanen nun bida tayo anay Kapitan Enteng. Nanatuyang! Tataba daw! Nanatuyang! Anya manan ayati umay mo ibaga si kakwaraw. Inal daw kamit nga umumay dito'y balay may. Makaumakan. At dalang ibaga kada kayaw. Anya manan dayta? Ibagamaw, tanay, mangan kamay. Agsida kami iti lit sound. Ken lit sound. Ha? Umay kulay ibaga nga agikap tayaw. Dayta manan ti umay mo ibaga. Makaumakan kwaraw. Tay talaki din, tinal daw nga umay mo ibagbaga, kwaraw. Imbaunak ni Uncle Kao. Mala-alali. Umay kami daw. Kasta man ti imbagayo ide. Ngamsan kayo umat nga imay. Umay kaminto nga raw. Apay ayasan ka makaw-awat. Agawid kan, tanay, mangan kamay. Mala, ingkamutan isagana jay si daun ta lit sound. Ken lit sound. Badaw. Anya nga'y kwarog, naayabam kadimot lang dagiti agasawa. Tapno makiikap da? Di na kayat. Kunakon ka. Umay danto kanulat na. Ay, saan kan amang namnama nga umay dagijay nga agasawa. Arubayan dan tupay kat di da madalusan. Day tantulakit di makiikapal. May mayat mo't lang kung ano adu tayo nga aglinis dito aglawlaw ti barangay. Saan mo da kayat datatabanong kan na natuyang ti umay? Saan tayo ida apilitin? Mabayin ako nga karasubli di balayda mga ayab kadakwada. Iso adin ako ni babaw ng kail. Bikang, umay nakman manicurean. Ita ka din, Nana Toyang? Una. Diyak pa'y masango, Nana. Mapanak makidalos. Ay saan? Nagaduda nga agdalos. Siyak nga minti representative ijay purok me. Ay, umay kakitdain. Ingkaalaan nun di paglinis mo. Tamanicurean kan pedicurean na. Tumulong nga nga agdalos, Nana. Doblyak ti bayad mo. Di mo kayat? Sige man lang. Uray ko silapan na kun ani, Kapitan. Makaamuditan. Good. Marikwanang, makitkitam ti makitkitak. Anya day ta makitkitam aya. Tumalyaw ka ngamin iti balay damari tuyang. Ne. Madama mo ti panagmanicure na. Win nga road. In display na pa'y. Ijay pa'y mo't sangwan ti balayda. Ay, idinto tada tayo amin dito'y barangay. Kakaasi tayo nga aglinlinis. Ne, kita umaray. Nagpayapay pay. Makita nga umis-isam. Kas lamang rururod. Bayamaw, saan mo natalyawon? Mala, ituloy takit day ti makipagdalaws. Oh, nalpasan ti manicure kung pedicure mo, Nana Toyang. Amom ti agkulaw. Agpakulot ka pa'y? Dakis aya. Mapanak ko matumulong nga agdalos. Sana, adulamay. Rug-rugi tamladay ta imam. Ala, doblyak ti bayad ko kan ka. Basta kulutan na itang oras. No nga ipuspunta ti panagkulot mo, Nana. Ay, itang arudan ti kayat kaw. Di nakmansuruan si ka. Kulutan na kaun. Kayat kaw. Jay permi akulaw. Nay, apay nga ituyang. Di ka mo't malmalpas ditan. Agpakulutak pay. Apay, adda mo't ipaaramid mau. Ipaunat ko kumaday ito'y buok ka. Ay, pag inanaundak mo't Mano ay ati imbayad kin ka ni tuyang ka. Ta triplek man ti bayad ka. Aw, nangag mo. Nangag ko, Nana.
Nalakalaang matkait nga unatan day takulot abuok ni Badungkaw. Paypayapayan da kun ama panagikap. Wan, kapitan! Umaya kon! Ay, saan ka pa amapan? Una tempay, dahi to'y buok ka. Apay, saan ka di ama balin nga ipospon day ta? Ita nga ruday, itanti kayat ka. Nabanog ako na naglinis ang gayon. Agilad tayo mampay, dito'y katri akawayan, dito'y parangan niya. Ay, uray siya, kapitan. Nabanugak mat. Sa nagbalit na nakalinis tayon. Nalawlawa pa'y kumatinalinisan tayo. No timulong dagiti daduma ka baranggayan. Asino ay atisan ang nakidelos, kapitan. Napare pa doon kan barito yan. Buy-buyahan da tayo lang mat ngaglinlinis. Sigud mat akastada. Idi pa'y langgod. Bayan yun, ida. Haguram diyan, kapitan. Saan nga iso, ti panunutan nyo dayta. Mabisina ko nang gay. Ura siya, kasano ngay ang makaluto ni Antem. Kat nagmalmalim tayo mat ang nagdaldal house. Yuray tayo lata na makaluto. Kwarog! Ingka man gumatang itisuka kan asin. Ha? Suka kan asin ka na. Malala, ingkan! Suka, asin, suka, asin, suka, asin, suka, asin, suka, asin. Warag! Ha? Warag! Ni mo tataba daw. Apay! Umay ka, tanday bagak! Ha? Arak mo di ingat nga to na. Ay, umaya ka! Tataba daw! Papanam, kwarag. Inak gumatang. Nangankan? Nagluto pa'y lang ni Antibanang. Umay ka. Sumrek ka, tamangan ta dito. Ha? Ay, kababain mate. Malpas tamangan, aginom ta. Ha? At napulutan ta. Adobo apataw. Wow, adobo apato ko naman. Ay. Ato yang! Mapan ka man mang tiliw iti pataw. Tapulutanan mi kanikwarag. Pilyam, di kalulukmagan. Ang tataba daw. Imbaunak ni Ante Agumatang. Madulamin. Umay ka kidain, tamangan ka. Apay ngay, awan mo tan ni Kwarog. Napananangatan. Ay, awanan dya impagatang ko nga asin kan suka. Sa pa'y mabisina kon. Ay, kat, anya pa'y lang arod ti aramidem. Kitag tugtugaw Pag-urayan ka di kwarag. Agtantanaw kamatlatan di tatawa. Kaya niya nga rin teramidak. Ay, kat ingkasurutan Ay, banugan nakmanin. Ay, ingkakitaan. Na, Mga no sa bali man ang tinaturturong nan. dahil dyan akwaro. Mga no insungsung damanin. Ingkasurutan ko na kat. At tayo turun nakpay. Ay, darasam nga rod Tauray siya, mabisina ko. Inururay mi ni kwarag. Tayong baon ni Ante na agumatang iti asin kan suka. Ngayon saan ang nagawin. Ay na, kapitan. Kano sana din mano ni Kwarog dito tersinak. Ha? Napananangay. Ay nayaban ni Kabadong. Anya? Pinayapayan na. Ada impakita ni Kabadong nga arak. Katnapan mo tadagaws. Kun kahit. Ada man ang di magasan na. Ang mga noagin inumdakan ni Kabadong itan, kapitan. Woo! Ay, mayan! Tataba daw. Ay, ayaban na ko ni Uncle Kao. Di ka ka di madanagan. Siyak, ti makamukin ka. Dito ka lang. Paray! Ay, ada dito ni kwarag, paray. Nay, awan mo paray. Na. Saan mga imay? Kung na ni kagawad ko nang nakita na nga imay dito. Imay nga agpaisaw. Ang pimanaw mo't lang nga dagaws. Ay, di na pa nga mininyawi dyan pagatang mga asin kan suka. Basta ya. Ang awan mo dito balay paray. Ang mga nun nagawi din Siguro Iso nga agawid kan paray. Ang mga nuadan, hindi balayaw. Kita na ang kalmaw. Nagawi din. Namati nga awanak dito'y balayaw. Iso nga, ginumtalain, kwarog. Ayun gayam. Ang daikap mi manan inton bigat. Ha? Anya ko maitanod da. Mapan kami manan naglinis Ay, saan dito'y kalangan balay. Saan kan nga gawawid? Tuyang! Nalutaw, hindi pataw. Ay,
dandanay ba daw? Katiyag mo dito yun Wow! Ay, nagkapoy na ito with Tristan Quarag. Bakit ngaminay? Mabalina kon nga umay aglinis kagawad. Ay nasaya at nukastabe kang. Uray aya bandak na nanatoyang kun tatabadong. Saan akon amapan? Talaga alinapdanda ka, tapno saan ka makatulong. Amok day ta kagawad. Ngam ita, saan da kun amalapdan? Anya ngay matilangan ni tuyang, iti kinulot mo. Kitaom to into no umay dito itersenam nana. Pimintas matlaang, wanaw, imalas. Dito'y tarwar nga aginom, Quarag. Ay, makita data dagiti tattao Iso nga rod dito'y tarwar. Tapno makita dagiti tattao. Makita na tanyanggal ka. Ipakita ta talaga. Gitnay, madaman ti pa naglinis da. Payapayam mangki di ida. Pare! Ay, saan natatama daw? Wen, tapno makita data nga road. Ay, aglimangak nga rin dito ay. Pare! Adda dito'y ni Quarag. Hindi na matibuking Agin inom kami, pare! Ay, Uray kasano tirigat tayo, Mare. Ay na, nagmaya ti resulta tinaramid tayo apa naglinis iti aglawlaw ti barangay tayaw. Katuan, Maray. Nagpreskon ti barangay tayo, Mare Kuanang. Kita day tadalan. Awanan ruot na. Win nga rod, naglayangan na makita ti balay da Mari Tuyang kan pare ba daw. Ay, Maray. Mabigbig mo day ta sumungad abakat. Bakit aya dayta? Anya iti panagkunam. Alya. Unay mo tal, alyan, Maray. Wen, alya. Saan ka nagkatawa, tani, si Dagang? Si kamat ngamen, Maray. Nagkatawa ka adagaws. Asinang tikat katawan niya. Ay, agad katawa ta. Ay, Marikuanan. Ay, saan mo? Iti panagkunak. Siyak sama tikat katawan niya. Iso ay atikat katawaan ta, Marikuanan. Uwansa. Na, Wen, si kangagpaisaw, tikat katawaan me. itapay. Anya ti rason nakatawaan da ka. Di yo makita na ito'y naglabaga ang manicure kan pedicure ka? Ewan. Naglalabaga ako, go. Ay, Wen. Da kayo nga'y, dagita kukuyaw, nagningisay, ha? Aywan anya. Nagngisit nga agpaisaw, Marituyang. Ngamen, timulong kami naglinis dito'y barangay. Anya nga, iti serbe ta naglabaga ako, ko. No di mo matamo ti tumulong nga agdalos dito'y barangay mo. Na, siyaksama, ti paspasagidan niya. Ay, saan, Maray? Saan asika? Ibagak man lang ang tipod na. Wen, sika, tipaspasagidan may Marituyang. Tapulos, asaan kayo at tumultulong dito'y barangay nga aglinis? Na, Nagpakulot ka. Saan mo matngarod abagay? anya? Mabalin ka de, Marituyang, agawid kan. Tapno nawaya kami ang makapagkatawa kan ni Marikuanang. Anya? Agawid kan Marituyang tane. Talaga makakatkatawa kami. Na, Apay nga da ka dito'y karuutan, agawid ako man. Binardag na kanita taba daw. Dandali ka nadalisan. Ay, agawitan. Unang gal. Ayaban na ka na ita, pari ba daw? Hindi na bartakan, binaybayan na ka. Nay, apay nga agsang-sangit ka, Tuyang. ay, dagita ako kumaray. Kinat katawaan kan inoy uyaw dakit dan
Ay! Kaapay ang katawaan da ka. Anya ko matuyawan dakin ka ngay. Daytoy kulot abokaw. Kasla kanu al-alya. Anya? Pampanunutag ba daw? Wan, nakababain sa ngagpaisaw asaan ta na pantimulong anagdalaws. Katidakas na, linapdam pa'y ni Kwaro nga mapantumulong ngagdalaws. Imbatek ni Kwaraw, igit ti kalsada. Ijay karuutan. Nabartek. Ganda ni kanon nadalisan. Ay, makapakonsensya, tuya. Iso nga inton maminsan. Tumulong tan, dito'y barangay. Wan ba daw? Ay, nanatoyang kantatabadong. Naskan ngamin at tumulong kayo para iti pagsayaatan ti barangay yo. Tano nagagat kayo, da kayon tumit lang ti may sago. Ala sige, didan tinagipusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanan ron liabida tayo, anay! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Buckley. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Michael Lugitan. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kenday Toy ng estasyon. Agyaman kamay, iting kay panagdangay.